Sa dihang akong gi-check ang mga basahon karong adlaw o sa tibuok semana akong namatikdan nga human di ay ang oktaba sa Pasko sa pagkabanhaw atong madungog siguro mga 4 ka adlaw nga mga mosunod gikan karon ang samang trend sa pakighinabi ni Jesus ug ni Nicodemo nga usa ka Pariseo ug ang unod sa ilahang panaghisgutan mao ang pagpakatawo pag-usab aron nga makab-ot ang gingharian sa Dios. Si Nicodemo usa ka Pariseo ug nasayod kita unsa ang batasan sa usa ka Pariseo. Naningkamot sila nga sa pagsunod sa detalye sa balaod ni Moises kay nagtuo sila nga mao kini ang maghatag og kaluwasan. And so ang pag-anha niya kang Jesus, pagduol niya kang Jesus sa takna sa kagabhion unya mao lang ni ilang istoryahan nagpasabot nga one thing usar gyud kabutang ang iyahang concern unsaon pagkabot sa iyahang kaluwasan ug pag-abot ngadto sa gingharian sa Dios. Ug mao ni ang unod sa kining sa ka scripture basis sa atong mga igsuon nga mga Kristiyano nga gitawag og mga born again, no? Nga kinahanglan gyud magpasakop sa ilahang pundok sa mga Kristiyano aron nga makab-ot ang kaluwasan. Pero nindot kayo ang usa ka bag-o nga translation sa Biblia mahitungod aning bahina sa Ebanghelyo ni San Juan. Wala gamita ang word nga born again nga mismo nagagikan sa pulong sa atong Ginoo. Ang iyang gigamit nga word to be born from above, no? To be born from above. To be born of the Holy Spirit. Mao na ang or to be born by the Spirit. Mao na ang bag-ong translation karon. So asa ning sulod ang word nga to be born again? Gikan lang sa baba ni Nicodemo. Sa dihang pagpangutana niya pag-usab, unsaon mang pagkatao pag-usab sa tao? O pagkatao pag-usab sa tao kun tigulang na. How can one be born again if he is already old? So be born again, gikan na siya sa baba ni Nicodemo. Pero klaro kayo, gikan sa mga pulong sa atong Ginoo nga ang dalan aron pagkakita sa gingharian sa Dios mao nga kinahanglan nga ang usa matawo diha sa espiritu. To be born from above, to be born of the Spirit. Ngaigsuon mao ni ang kinauyukan nga pagsabot nato diha sa sakramento sa bunyag. Nasa dihang by pastoral reason karon atong ginabuhat ang pagbubo sa tubig diha sa ulo sa bata o bisan gani sa hamtong sa mao nga simple nga gesture ang pasabot sa maong bahin sa pagbuhat sa sakramento sa bunyag mao nga ang natawo na pag-usab, no? Natawo na pag-usab. Again, we use the word or we use the phrase born again, no? Natawo na pag-usab diha sa tubig ug sa espiritu. O mao nang isulti sa pari nga sa dihang gibunyagan ang bata, gibunyagan kita natawo pag-usab sa tubig ug sa espiritu. Ug sa maong pagkatawo pag-usab sa ato pa natawo ta sa espiritu. We are born of the Spirit. Okay? Kita natawo gikan sa taas, born from above. Ug nindot ni nga ato ang kanunay nga atong huptan nga atong itawag nga identity. Kita sa nahimo kita nga mga anak sa Dios precisely because we are born from above.
Ingon ana ka mahinungdanon, ingon ana ka bililhon ang atong nadawat nga sakramento sa bunyag. Ug nga ang maong sakramento sa bunyag nag-andam kanato no aron sa pagpalig-on sa atong pagtuo and such that moabot sa panahon nga hamtong nata sa ato ang simbahan, moabot ta sa edad nga 12, pagakumpirmahan nata aron nga malig-on kita diya sa atong pagtuo pinaagi sa kusog nga gihatag kanato sa santos nga espiritu. So muning duha ka sacrament of initiation nga importante kaayo nga ato ang kanunay nga i-refresh ang atong pagsabot niini. Ug dako kayo nig kalabutan sa atong pagsabot ug pagtan-aw sa atong bokasyon. Nga kitang tanan gitawag sa usa ka specific nga matang sa kinabuhi. Be it a married person, single blessedness, or pagpuyo isip pari o relihiyoso o relihiyosa. Kay kining mga matang sa bukasyon, mao kini ang pagbarog sa atong pagkabinunyagan in a radical way. Unsa may pasabot anang radical way? Simply said, ang radikal nga pagsunod sa kinabuhi sa atong Ginoo. Ang pagangkaminyoon, dako kayo nga ingon taghagit, no? Ang basic good sa kaminyoon is to outdo our selfishness, no? Kanang atong malampasan ang ato ang pagka makaugalingon. And kung kaya na, when we are ready to live beyond our selfishness, no? Kanang ato alang kaugalingon ng atong ginahuna, then the person is now ready to enter married life. Mao man ay usa sa pinaka-importante kayo nga question jud sa readiness. Andam na ba gyud ni magminyo? Andam na siya kung wala lang siya nahigugma sa iyang kaugalingon ug andam na siya mohigugma sa iyahang makauban sa kinabuhi ug sa iyahang himuon o ipundar nga pamilya. So this is a radical way of living our baptism. Kay sa diha sa pagbunyag, pinaagi sa paghilog sa lana sa krisma, ang bot pasabot niini nga kita nakigduyog, nakigambit, share sa pagka-pari, pagka-hari, o pagka-propeta. So, isip minyo, nakigambit ta sa labi na gyud sa kinabuhi sa pagkapari, pagkahari, no? Harianon, kingly. Pero dili ingon harianon nga aron nga daog-daogon ang uban. Ang pagkahari adunay gahom, adunay otoridad, apan kining gahom otoridad alang lamang sa pag-alagad sa uban. Mauna diya sa pamilya, it is a very concrete expression of that kingly role that we share from Jesus. Ug ingon man sa mga kaparian o sa mga relihiyoso o relihiyosa, all the more it is a radical following and configuring ourselves closer to the image, to the person of Jesus. Maunay kining kinauyukan nga kahulugan sa atong kining bunyag. Ug wala na lahi niini ang kining gitawag datog single blessedness, no? Bisan pa sa iyang pag-inusara sa kinabuhi, pag-commit siyang kaugalingon nga magpuyo nga ulay hangtod sa hangtod, kini dili lamang alang sa iyang kaugalingon, kundi tungod sa atong pagbunyag, ang pagkinaugalingon o pagpuyo nga single blessed is alang usab sa pag-alagad ngadto sa uban.
So mga igsuon, una pa lang ning hutong sa ato ang pagpamalandong diri sa Ebanghelyo ni San Juan, atong pangayoon sa Dios ang dugang nga pagsabot sa sakramento sa bunyag o nga ang grasya, ang Espiritu sa Dios nga atong dadawat ni anang tungura sa pagbunyag kanato mahimong atong kusog aron mapuy-an nato ang atong bokasyon.